Ubad man ni kagingan-ingan man nas buho. Hello guys, majong gabi ug karon ni ako sabay sang ante. Ni nagas mix video. Ante na ijang mga bata, mga apo dari. Unsa nang ipakita ninyo nga naay bilyar ni ijang mga apo nga arang jeng ka cute. Among patanawon. Di ijang mga apo nga mga master mong guni mang bilyar di gadajong na sila sa ilang kuan tanawa. Tanawa. Sasar dito. Tanawa. Mo na ilang bilyaran. Aral kagaan ag ijang tungala na Anda arang ka cute. Dah. Mga hanas ni sila mang bilyar sa mo na mga master sa Tagbilaran, mga bata ba mang bilyara. Pwede na sila ipang kuan pangdayo ni sa ato sa adto lang nang ladyo ani ragod sa Pilipinas sa ani sa Pilipinas di sa Ignacio. Kuyawa man nagtako. Hala, cute man ni bilyaran lang ay. Okay, na gabilyard na si Along Jilo. Ka, cute po siya isang stick. Ang singanan eh. Tako. Mura magbalinsay. Kita sunod gano'n eh. Kung kita tayo daan kita. Tanawa lang po nilang bilyaran, Ilang lingaw-lingaw raw bitaw ani guys sa sud sa bahay. Kaya hindi pang laag. Mo na ilang bilyaran pero mga master na ni. Kalugasan. Mga julin man ilang mga bula. Muat man ilang kinsa may naghimuan nilong. Kanay lang bunsing. Ay, tabon. Bunsing gahimo dyan na po ilang basketballan. Napod itaon. Mahimong mga NBA na po na sila pohon. NBA. NBA. Agay ako dyan dilo. Ari now ato. Butang. Makalingaw din po ni. Pwede gani po na ning mga dagka mo apil. Ug ako pud ka ha. Bay ko no. Pabilyara ko ba? Ge. Ake video. Musuway di ko kawa po sa sa pagkabata. Wa pa ko kasuway bilyard. Ug karong panahon na makasuway na ko party. Pasti lang dakeam ni ang tako. Bay ko no. Okay guys. Moagi sa tiguan. Okay. Asa mo ni daw? Okay guys. Ano si Maliro? Ato pa kayo ha? Antik ko na rin. Anak naman. Ane? Sa buhok? Ludhan naman ni Naha. Pastilan. Pagkay, sakit at tuhod sa tiguang. Pipuma niya? Anak. Bad man ni kagingan-ingan man nas buho. Anak raw ka di malaw ay. Itong ra. Indagan man. Iputay ka. 1, 2, 3. Puntay ini. Ikaw ka. Iya. Uy! Nagpot. Ikaw na. Ikaw na. Kuyawa. Kane be. Kani. 1, 2, 3. Puntay lang. Ya. Uy, stopin. Pastilan. Putro. Wak mana ego. Yan. Awa deh. Hani pag hinawiran mo naman kung nangawin vlogan. Pastilan. Anak. Okay, kato. Kalau ang sintiran na puti ha. Okay. 1, 2, 3. Mana ang 1, 2, 3. Iya. Uy. Igo pero aning sa ko ito. Oh. Lagi dangat, kamu na pud lang. Hindi ko kamao. Okay guys. Kabilyard na dyan ko. Pastilan. June 24. 2022. Nakasuway na dyan ko bilyard. Oh, San Juan. Kuya Waway. Salamat. Bita nalingaw dyan bita po ko. Makalingaw mo ni ante. Maadyo po kayo nakateknik po ni sa ilang bunsing ane. Pwede man sila mong laag.
Kaning mga bata, mga master na dyan ni pohon. Okay guys, maura to. Daghang salamat. Kaya nakamao, nakatiro na dyan kong bula sa billiard. Bitaw ay. Salamat lo nga. Okay, maura to guys. Ana, turun na. Hmm? Ana. Ay, ing anak di ay agak kay circle magang kumagko. Aja giluglug-luglug butang. Kahoy binuang.